Anyang aki din. Hey, Rhea. Ay, adda ko makayat kung nga ipudnukan ka. Rabi una yan, mani. Itay pa yung urayok day tanga ipudnom. Ay, wala niya. Makaturturugan ni uncle mo nga itay pa nga agururay kan kaditarwar. Ay, uwan nga rod. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot ten tilamok. Ay, ipudnok nga rod kan. Tiyan niya. Ipudnok Akayat kong ti agawid. Ay, sige. Good night, mani. Ay, kita man ti takyag kumanaw nagadon ti nagkagatan ti labawk. Agam, uray no kasta, sulit mait. Tanapasyar mo ni Rhea ako nam alab mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kan. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manoy. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong batan nak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko ana. Aniya, ay ipudnom laang matikayat mo ken kuana. Anya ko matinarigat dita. Diyak ka ba alam kan? Ay na, perme matinervyos ko. Idi agsango kamain. Kunam nga aguray aki Gerwar, tasikat ti makaambaw. Nagbayaga ka nagururay Gerwar. Ang tagayam, saan mo mata na ibagati ayat mo kan kuana? Ay, ito no maminsan to na, angkal. Ay, awanan, saan ka na makaduan? Mala, agawit takiday. Dila mabaeng laklakayan. Agbabae pa'y laang, ha? Bigbigat nga gung unget ka man nanang. Kasano ajak agungat? Day taamam nga ag 17 taon at dapay la textmate na. Dilagbain, manon ti apo ko na ititumang agbabae pa'y laang. Ay, bayan nyo lata, imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa asasawam mo't si kamanaw. Nakababain ko nam kit di Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tanga mayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't Kawamag, babae raw ni tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko ana. Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo amin nga kakabsat. Sikati permi akarupro pa ni tatangyaw. Wen iti lang agpadpada kami. Hanggang apay asaan ko ala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas kan ko ana. Ay na, manoy, sakit ti ulo anak ko, nutuladam ni tatang mau. Ni Manoy ngay. Ijay trabaho na. Ay, panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manot taon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na akinaduam kano anapan nagaram. Wen, punaw. Agam saan namot ana ibagatirik na. Na, tapay asaan. Agnervyos ka na? Agnervyos. Kano nagtaraki abaraw. Kada takrot matiti babae. Na, apay ngay. Kani tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Ay, saan na natawe, ti ugali ni tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti taraken na ababoy, ako nakapagkasar na. No, addan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama makaasawa di buridag mau? Kano nagtakraw titi balasang?
Agapon nga gawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? Adda nga ni ospital ni Mrs. Cow. Agsaksakit aya. Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Cow. Ay, masigugmalan. Kano ka ano lang nga naganak? Kag, aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samat nga aganak ni bakit mo pare? Kag, kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Nagluko kan. Mala, ingka nga rutan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mamalasang? Ada yamot. Anya tinagan na itayaon. Awan, agawid ka kiting. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. Saan ka day? Oh, anya nga ay. Da kayo ka day. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jak na arom pare. Abay ngay, nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabarawm. No di mo maiturod nga ibagatirik nam. Umay ko nagasin ni Manawi. Saan pa'y ba't anagaw awayd? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar? Ay kiun kinubarkada na siya agkasar. Ay, apay, saan amapan? Saan na siguro nga amo ang agkasar? Apay, saan na nga mo? Amon to pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan. Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang, kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni tatang na? Ay, isulangin tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano nga makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti babaw. Mapankuman pa'y ida pa kanon. Baboy ka din ni Manoy Dagijay. Wen, sangapulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kendua anwang. Asyos! Apaw! Ay kat agkasar ko mga rudin Nagadumagayam madingwan na. Ay Manoy. Manoy ka na kan. Ni Angkal. Nagapam. Nabartag ka mat. Nakainumaglaang basyait. Tagapuak kiti kasaran. Apayasan ka naban. Kantsawan daktumanan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka mo ng gamin nga agaram. May saka mo tamang kantsaw kanyak, Angkal. Naskan abag-asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa mag-around. At dapay kidi urnong kon ijebang ko, Angkal. Agasam dat. Dagita ay gamba. Anrum ngay dagita. No saan ka mata mga asawa? Ay, sa anak san ang mga sawa, Angkal? Anya? Diya saan? Ay, mga asawa kan. Das ka na panunutam dita. Mga asawa ka. Ay, Angkal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ipagakan ka. Anya day tanggal. Nakitak ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na abaraw. Anya, Angkal? Kahit
Di mo ko na nga ipalubos mo nga asman di sa balineria. Ay, saan Saan ko nga ipalubos? Ay, mulagayam. Ay, naskan nga ro na. Nga, ipatangkin mo. Ti anya, Uncle. Naskan ang matagikwam ni Rhea. Matagikwak ni Rhea. Wan, kasta kaanakan. Ipatangkin mo. Ay, nasken ang matagikwak ni Rhea. Huh, armak ni Rhea. Ay, kasta kaanakan. Paray, umay ko man buludan jay aradaw. Inkalataalaanin, paray. Saan mo ka diya kasapulan, paray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng jay aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanang paray. Mapanak man nagarim, paray. Ha? Pudno ka di day ta, paray? Ha? Nasken ang matagikwak ni Rhea. Ha? Kasta ati malalakay, paray. Sige, ituloy mo. Tasakpay lang ti makaamaw jay taltalon mo. Mayati makikapi dito'y balayo Ay katagkapi kalata. Kagat-gatang ko jay kapi kan asukar may. Ay, nay, nimit manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso matirupa na. Ay, umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, manaoy. Apay nagawid ka. Ay mapanak man nagaram, Uncle. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungutan ni Manoy. Paypaysunan dya imbagha na mapanagharam. Ay kaparta ka maanak kaw. Tapartyon tayon dagiti baboy mo. Ay kadwaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti escort, nanang? Ay naturad ka magaya mag. Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka di Manoy. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea, Uncle. Na, Nangag mo manang kao. Agparparik na kanya kao. Sumarunon ni Manoy. Ngagkalay siya. nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyal. Nasapa aya na ito'y. Kadno sumip nga tay. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan tumulaang manen iti mano nga oras. Tadi mo mat maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak, Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka, taadda pa'y sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Tapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka matan. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oo, ang mga numaatake ka matan. May kan Manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Medyo ag nervyos na tao. Rhea.
I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasagana ka mangikalay sa akin ka. Nulakid di, sumbatan na kita. Na, nagpartak kamatan. Agkasarta na dagos. Ay, kita niya nga adamot pagkalay satan, adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak, nalawa mo't jitalon ko. Anya ko mapay nga iti, biro kong kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, isaan tan pabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka. Agpanunot akpay mo't Ay, saan ka nang agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Day alaklakayan. Sa bali manon, ti-textmate nan, ay babairo at talaga. Ay, nanang. Ay, saan ka nga gungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Saan ka kadi amang rabrabak laang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayaw. Uwan, nanang. Ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo ta. Jakpay napakandag iti babaw. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya, nanang. Naaram mo laang ni Rhea. Kituan Ay, ay na, bilibakan ka anak ka. Natawid mo ni tatang mo. Ay, saan? Saan nakababaero, nanang? Kaya't ko asawaan, natawid mo ti kinaalis to na iti balasang. Kasta idi inaram na, kasta unay ti alis to na. Ay mala, mabit lang tainak pagsaganaan ni tatang mo. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay! Nay, agkalay sa kagaya mo na talaga ka anak na. Unang kal, kunakmat kan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatak. Ay kawan Ay, kablaawan na ngarudan ang kal. Ay una. Kablaawan ka, manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea. Ay sos, day tati atendara mangkag. Makaigo pagmadlangan iti napudot at ikaw. At dapay iga daw ko naman. Sa bali at talaga angkal, no makaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay ala, inak imbitaran dagiti kakabagyan tayaw. Siguradaw umay daamin dagijay. Ay kwa, pabitlaag. Apa yang kal? Kanon di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kindi Rhea. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan na ya? Anya di pagkaskas na Unay mo natin? Sa lodsod ang pailaang nanyat pagungong tak! Ay unay kamot na bakla. At iwan pa iti babae. No ako mate. Unay mo natin? Sino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti aldawa saan ka nakainom salbag ka? Hoy! Si kaman pa'y ti tao akasda? Awan lang arudang trabahom. Awan makuakwadam. Ngam ka na yung taamabatag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Dinakpay kay din masibugan salbag ka? Anya? Unay ka hiksardan ka mamay. Nakababay laki di ti karo balit ang ibagbagam. Sibog nga. Awa! Ti nakababaen tapod numet.
Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko! Gapoy ti kasta nga aramid mo! Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko! Hay, nakainom ka! Ay, mga asim ta sumartang kang kulakay. Hindi ka maturugay, no? Ha? Dito akong sala sa maturog. Ang lalaki din, sibog na kadugang mo. Ay, among beshi. Ay, nasakit na talaga. Tinakam ko kinidagpon. Tapay, nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapo. Nagsakit na talaga. Tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko na ni. Ay, kasanumat nga med, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yan na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwong. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo mutin iti kasta unay da diya lalaki. Ngam nagalas man di busis na, ada ayog na. Ngam isukit ti isap-sapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, beshi. Gwapo ni Dagol, ada itsura na. Isu na laang tawan trabaho na. Manugal, artek, babaero. Ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay, salbag. Sakit adapotot na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ik-ikan iti sustento. Ew. Ay, beshi. May stress ka talaga kay Kuwana. Kunada nga rod, Benshi. If it's hurting you, that's not love, okay? Beshi. Iso nga niya pa lang aramidam. I-break mo. Ay, nagbayagan, apo. Anya laki din. Anya ka laki din na yan, Dagwol. Nalabas matanda taga namin mo. Ay, unay ka na yung guring. Dito mo lang sa sound na raramide mo. Tapno mo man niya, ha? Makarang kan, oh. Hanya, tasakpaya talaga ti makarangrang. Ha, kita man day ta inaramid mo. Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa, alabadakak. Hay, ispumat gayam. Ha? Ha? Hay, nalaklakayan kan. Ngam is wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawumay. Danom sa lang dahil ta napatog, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. Oh, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Hay, salbag kakigde. Anya? Kat no danom lang dayto ya. Saan kumaalagang sag? Ingam, hay, nagangsag man. Nalabasan dayto yung aramidong kanyag na gol. Nasaysayat lang no ang breakdown. Ha? Guring, anya ka din dahil ang ibagbagam. Agbring nga, may. Saan ko mamakas? Ta? Hay, saan nak amalaala iti kasta da gol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidong kanyak. Anya? Eso apangasim. Dahito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay, ag-break time! Anya? Amom salumay. Hindi ba nga agayatak king ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang video timurad, tisbok ka ng ipuno king ka. Anya? Kinapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ka, ay na, una yan. Pigsapil mo yun. Hoy! Ay, puno ti magbaga sa lumay. Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dahil ibagbagang. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipon nag-break kamay. Ha? Pudno ka di dayta? Nag-break kayon? Ay, way, nagdangraw, oh. Isa ano, klo na mong tiayak ko. Ay, manipon dita, datan na. Anya?
Oh, naragsak ka ita sa lumay. Kun pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalod-sodakan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga among tinapasama kadakwada kini Dagol. Ha? Pudno ka din nag-breakdown, Beshi? Katuan. Adamot siguro makabulanan manipod nag-break da. Kasta ka di? Ay na, kinapudno na katakaragrag sakak itinitang imbagang Beshi. Apay, agdadaton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Hun, Beshi. Ay na, nagwapo ni Dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti day di aguring. Kunamat lano na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahi tang ibagbagam sa lumi. Pudno, mat, sana ya. Iso siguro nga break ni Dagol, tawan ngamin sayote na, anya nga'y obat. Aha? Anya laki din dahi ta ang iwat mo aya. Si ka babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-isisip mo ita sa lumay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragrag sakak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo ba't tapno amaw? Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Ni Dagol nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mo na. Asino ay kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya? Ay nagbihit ay na naging dwa kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol uray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Uray kasla sungrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so mo lagaya makasta ti manag-isisip baw. Ang mapitlaang. Ni Dagol tay aday bagbagada nga daputot na asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan, tata. Naku namot ni Dagol lay ta kanyak. Ngam, basol kanomot kami ti babae. Okay, namati ka ma. Anya? Kita ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kayan-ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gane ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na jay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kunana pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamit anak na iti sabali, asaan na ikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa kay iti dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayata naman anosan na ni Dagol kasi iti panagan-anos mo idiking kuwana. Hay na, sapay la kumata kasta Beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, ha, day take di Ay, saan siguro, Beshi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na ang awan mo't ser-serbina. Anya laki din. Kunaklakit din sino ti masabat ko akasla problemado. Si kamot gayam goring. Ha? Ay saanak mata problemado sa lume. Si kaki di mat Adala pampanunutak mat Oho, siguro pampanunutom ni Dagola niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Hanya? Ay apo goring aya, apay, nang namaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray
To, pati langit kandaga, awan sa'yo, tim kunaktumot, nay. Hindi, hanya ka din dito kay bagbagam si kaababae. Katpod namat! Oh. Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, makawatam! Nalabas matinday ta pa nagsasaom kanyak ka. Ken maysa, saan mat ani dagol tinangibre kanyak? No di kat siyak tinangibre ken kuwana. Oho! Nagadukat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon, nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamsi ka. Nagalas abakla. Kasla ka na yun pa yan nabasa ti ubat mo. Hanya! Isugain break na ka, ta saan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Yung lakit din? Hay na, agyaman na talaga daya Salome. Ta nakapagtepulak pa iti pungtot ko king kuwana. Ha? Tapay, Gureng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga naman nga uray agto pati langit, kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man na diya pa naglablabas na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yun na Salome. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni Dagolita. Aha! Wan tata, kasta unay apa nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya dagol. Ngam kastay matan ti pa nagsasauna, ha? Malabay amlaang, Gureng. Takitaan tayo no forever na kanil Dagol. Ngam, ha? Yaklapat yan. Ay, unay siyang tata. Ay, daklaki di pa siyang. Ngam, bayamon, Gureng. San nga iso dati makadadalit al daw mau. Bayam nga ibaga na itataw nga in-break na ka, gapulang tawan sa time. Oho, yan laki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas day nga aramid mo! Anyaya di pare ko mau. Sika, salumimimi. Itay ka pa asaw oh. Di ka mapambanog asaw. Ay na! Kastaw na abartak mo asin mangpad! Kita aman na ta pantalon mo! Inisbwam mo tan! Ha? Anya lakit din dagol! Sigod ka di akasta ka! Ay, kwa. Saan, Mike? Nya, kita siguro mo pa. May sa nga isbo na ito, yo. Nabasalaing isbo ko na mutay, no? Anya, saan niya ibagbagam? Ay na, nagangsag lang arudan! Unay kan dagol! Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Oh, salubay. Apay nga, yakas na saan ka ba naragsak ita? Tata, Nakaragragsak ka kada kitipos mo iti Facebook. Uray mo lay pampanak ka na gula boyfriend mo. Gambita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kas talangam. ay, masurunak ka talaga kinidagol, tata. Nay, tapay ngay. Anya ko mati pakasurunam. Kat proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok, awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kan kuha na, tata. Salumay. Nakababain ata, nakaisbo ang magmag na di ta kalsada. Aday ta, kat katawaam ni Gureng. Ibagbagam nga imbrik ni Dagaw, kapula ang tawan sa yote na. Ngamita, mababain ka mo lang araw, di ka ramid na di alalakay. Tata, Iso nga ita, tanakita mo ti hosto nga ugali na, at damot king ka, ano samlat ta ka na yung ti kawan trabaho na. Mamartak pa'y, isbuan na pa ti pantalon na. Aha, yung laki din sa lumay. Hanya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini dagul, ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni Dagol iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya?
siguro, mabain ka matan, gapo iti aramid na. Agasam man, ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay, agasam man, iti dayja pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arod, dayja lalaki. Pasensya ka kuman, itinailawan na ibagbagak idi Guring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, ti ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ti ugali na wenuzaan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Ay, salbag ka. Is buwan na ti pantalon na. Isarunulan to day tarupam. Salbag ka. Che. Ti may bagaklaking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kasla santang agayom iti kasta pa nagsasawm kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo't lang tinakang bukeng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo't lang no nakaka-proud tayo Dagol, kat saan mo't. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta una iti panangibabain mo iti kin ni Guring. Ibagampay nga awan nga min sayutin na, iso nga imbrik ni Dagol, anya nga ita. Saanan ang maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break ko ni Dagol. Apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tika awan trabaho na. Tiki na mamartek na. Kan umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi di. Saanan na talaga? Promise. Sapno amom anya. Ni Dagol, ti klase ti lalaki, asaan akapopose. Ken kakaproud iti social media. Iyaks, mas dawak mangking ka. Kas itinakunak, saanan ang maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikaskan ko na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Anya ka moten nga min lando. Apay anaskan pa ilang agabrod ka. Anya, ngarap may ta. No dito lang Pilipinas nga agtrabaho, basi lang, timornong ko. Nangaruna ka, nangina amin na magagatang. Ngimina pa iti crew daw, kang gasolina. Sa bagay mo't kit di Sana balit dulag mo ataw nga ginadayota. Ada mo video call. Ay, one man latan. Para kada tama lang, miti papangkoy dyan Japan. Masigurado nga ito unag ti dua tawang kuyay. Makaorno nga kong bakay. Lando. Iti panangawig ko agkasartan tumot tayo. Sa pailak ko mga rod tamatong palamin dagita ka rin kanyak. Tano saan? Ay, jaklamon. Kamatungpal. Nga kalaki din. Ay, may ita. May ta anak ko. Saan ka nga agliday akasta? Nanang. Nag-abroad nilan daw para ka na kayo. Para mo't lang iti masakbayan yaw. Ay, makapaikawa mo't ngamin nanang. Maikawa ak, tasaan ko ang makadkadwa. No, mailiwakan ko ana. O na yan, Maita. Saan ka natin iyerman? Anya laki din. Ninanang mo't. Pudno mo't ibagbagak saan aya. Kat, tapno mailiw-liwag mo ti iliw mo kan kwa na. Mangsapol kay ti trabaho. Manggad ka. Ha?
Saan atay ada ka lang dito balay ng agmalmalam? Ado mo ti babarkada ang mabalin mo ang pagpatulungan tapno makasapol ka iti trabaho sana ya. Dayta, katno kayat mo Angam no, ti sadot mo ti pangpangronam ay dayta ki din. Hala ni nanang, wan ka di, ang trabaho apaw, rumbang laang Alangan kit di mo't amang namnama ka laang iti pawit nilan daw. Ang mga nalipata, mga agayan ayat kayo pa'y laang. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso anaskan, nga dalat tabukod mo akwarta, mayta. Hoy, friendship, ang mga adam mo mabalin ang pagtrabahuan. Ha? Seryoso ka? Si kakit di mo't. Sa anak mo nagang angaw, anya lakit din. Kahit apay pa lang agsapol kay ti sa bali nga eh. Apay hindi mo kaya't ngagtrabaho kanyak no bilang laang. Ha? Apay, agkasapulan kayo tayo ti kadwam niti restaurant mo, friend? Agkasapulan na ka talaga tapay manaw ni Goria sigot akad kadwa dito eh. Kasta ka di? Kaano pa manaw? Idi pa'y napanalawas Itakala ang mga mingomay dito eh. Wanta maboring nga kami di balay may manipod nag-flightan nila doon di Japan. Nakaskas daaw man, friendship. Takayat mo tagtrabaho ita. Amo matan, kaya't kumot ang iliw-liw ti iliw ko kinilando si kakit di mat. So you mean, no sana nag-abroad ni Lando, awan pa'y plano mga agsapol iti trabaho. Ay, anya laki din. Saan mo't akasta Basta ibagam no kaano ak amang rugi. Katinton bigatin pabayagan pa'y lang. Anya laki din. Hello Lando, kumusta? Good morning. Good morning, Maita. Apa nagsapa ka mo ito na nakareng? Nakadikos ka pa yan. Wan tamasapak ka mapan iti restaurant ti best friend ko. Ha? Kunaman, no itardi ka, sumrat. Ngamnas kan amasapak nga agrubwat amumatan. Nagrega ti pagluganan nga agpaili. Sa bagay magkidi Gaala agrubwa ka nga rutan, Maita. Ina mo ito nagtrabaho. Agan anad ka dita O sige Lando, agan anad kamot akan kanayo na. Love you, Lando. Apaw, nagsapang mo tin, Maita. Siyempre, nasapak tapnawan mo ti makunkunam kanya. Abay, dapat lang No maladawak, ang mga no adakaltas si Stueldok ka, ay salbag. Saan nga amangan, tatalaga akaltasan ka, kung naktumat. Nagado ka nga mo. Mala, ingka nga rudan ija kusina. Ada ni Auntie Helen ijay. Isagsagana na lagi ti maluto amino, itangal daw. Tulungam latan. O sige, Aywan, ang mga saan ka pa nagkape Ada kape ija kusina. Ang mga naman may gatang mo iti kapem, babae ka, poor. o na yan, sika talaga, malawanan. Agkapiak mo nagpaisutan kadadaras ko ang nagrubwat, sa anak ang nakakapi, iji balay me. Naimbag nga oras si tata. Anyat order yo. Oh, kita anak matlat ng tata. Salsalud-sudak no anyat order yo. Nagpintas ka nga minabalasang. Anya? Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Maita tata. Sana kumamit nga awagan iti tata. Ta sa anak pa'y mat una ala kayo. No kasanot ti kapintas mo. Isumot kapintas tinagan mo. May bagay ulay king kadyo. Anya? Inaldawak sa akit di nga umay mangan dito At dabitin ka barbaro ang nagpintas sa balasan, Joe. Mamati ka man kanyak. Nagpintas ka kunat kahit. Ay na, kat pagyamanak nga ron no kasta. Mala, ibagayo nga roda no anyat order yo ta siya kung timang isagana.
Bay nga agawidak, salud-sudon ka man pa'y friend no anya tinagan day alakay. Tayo customer tayo iti aldang. Ha? Asino alakay? Tayo nagkunakadiking ka anapintas ka. Ay, Diyos ko, mamati ka, may. Amomse ka, nakaka-offend ka na ha? Kahit saan mga minapudno. Ngamsi ka, apo, kasta unay mga isip mo, salbag ka. Nagan na lang mo ti damdamaga kat. Kanayon day dyan, o may mangmangan dito eh. Isuntulat tamot ten ati salud-sudang. Apay, magupgupuan ka king kuana, kalkalyo mo eh. Nasim ka talaga tilakay ah. Anya? Ay, sinaludsod ko laang napaka-judgmental mo naman. Am-am mo kan mayta, manipod engro, naging gay ti murdong tibok mo. Agawidak man laangon. Tisuldo mo nga eh. Sa mukha di nga alaan. Oray weekly latan ti panagsweldo. Yan lakit din. Naimbag manan nga oras yung manong. Manong ko naklatan at saan nyo matakayat nga awagan kayo iti tata. May mayat ading ginday tamanong. Ngamtay ko lang kanya katata. Ala, anyang harot ti order yung manong. May sa order man na bulalaw. Kasla kayat ko ti agsabaw. Nabanugak ngamin. Kasta ka di? Anya nga'y tinakabanugan nyo, uncle. Lapan ko pinaginom iti danawm lagiti baka kijayan tinaglawa anak ay bulusan da. Kaya ti asawan, ado ti ba kayo? Kan naglawa ti dagayo. Siyempre, sa buto na nalawa kay san unay nga daw. Sakto laeng nga makun ko na. No, adda mangayat kanya kake. Iso, timang tawid iti amin adaga kan baka. Ay ina, nagbak ng matgayam na ito alakay. Ay, sapay lako matagdaton kanya. Mayta, adda ka di magbangam, agkuti-kuti mo't nakita bibig mo. Ha? Ay, awan uncle. Ala, dito'y kailangan tayo sa ganak ti order yu abulalaw. Bigbigat ka mo, awag mo't nilando. Nay ka song batam Sana nanang, inton malam tulangan. Agrubwatak ta mga numaladawak. Ani apay. Ada ka di sa inyo nagkinaawatan kinilan daw. Ha? Awam mo nanang, masadutak laang ang makisarsarita kan kuana. Ang mga doan niya pa'y ti panunutan na, no kasta saan mo asong batan. Kat panunutan na kadilatan nanang, anya lakit din. Uy, talaga ganado kang agtrabaho mayta. San mo pagan ano tag day off Siyempre Jack pa'y marig na ti bambanog ko. Iso asi meron kaklatamot Oho, ti ko nam kidi. Ada nagkinaawatan nyo iti dayja ala kay Romeo. Shh! Titangiwat mo. Ang mga no ada makangag narigatan. Anya? Kaya't mo asawan, punutin baga. Wan, kinapudno na. Kat agayan ayat kami kini Romeo. Ah? Kinaklon ko na, di na minsan nga daw. What? Kinapudno na. Kat planok di makibreakan kinilando. Hoy, Maita, agpampanunot ka kadiwan no saan? Mas pilyam ki din dayja ala kayam nilando nagabrot. Makaurnong laang para kata kayo. Jack, ba't lapat siya na saan nakaluklukon dahil alalaki? Iso kasayaatan na, ag-break kami langan. Total kat mariknak ba't anapudno ni Romeo kanya. Anya? Nilando ngamin, kat naskan pa yung agabroad, tapno laang makaurnong. Kumpara ki ni Romeo, ang naglawa ti dagana, kan ado ti baka na, ado pa'y kalding na, kan ado pa'y nuwang na. O di ba? Instant akinabak na? Ay, Jack, amuking kamayta. Sana bale, tanututusan kat manulaang ang tibiyag ni Romeo na batbati di ti lubong. No ipan nanton. Akat, syakton ati akin kuko kadagiti kinabak nang na. Instant ko naman. Anya lakit di. Mabilang, Maita. San ka mawatan? Hay, basta! Naumakon kan kalando. Iso kasayaatan na, ag-break talangan.
Jakat kasto nga ginadayuta. Anya? Apay, ito ka rin sa bali ang lalaki, iti biyag mang. Iso akas talatan kalakanaking kamang ibrik kanya. Wan Lando, jakat ya gilimad kan ka. Ada ka barbaro a boyfriend ko, iso ni Romeo. Anya? Iso alipatan na kon. Lipatan mo nga da kaayan ayat mo nga gururay kan ka dito iti panagawid mo. Maawatam? Ay, Mayta, saan ko mama kasta? Nakaprodak para kadata. Uminsukat na lang iti sa balay. Ay ayatak ni Romeo, kunak manen Lando. Iso pa nga asin ta saan na kun ariribukan. Anya? Oh my gosh! Amo ka rin ni Romeo, ama sikog ka, Mayta. Saan pa'y nga rod? Tadyak pa'y mo't na ibagakan kwa na. Ay. Naku na namot kitdi, asukunan na kanuinton aldaw. Mapan kami dyan tinaglawa adagana. Nga ayan dagiti nagado adingwan na. Anya? Kit na imbag man ta nakaputot pa ilang dahi a Romeo. Kailakay mo ito. Si kakit di mo't. Saan mo't unay alakay ni Romeo ah. Diyak amuking kamayta. Mas pinili matalaga dahi alakay ngam ni Lando. Mawanan ni Lando yung break kun daya lalaki. Imbagak amang sapulatan iti sa baling ayatan na. Ngam siguro, no sana na ibaga ni Romeo king ka nalawat idagana, kin adot dingwan na. Imposible mo't ano ing kayang mau. Anya? Ing kayang mulaeng, alang-alang sa instant na kayamanan, tanga. Makasaw kamot baklamot. Practical tibiyag itaan niya. Kahit wan mo ngamin, pod no a practical, ngam sana kaya't asawin dahit na, kahit kayang mo, uri lakay, basta da kinabaknang na. Ay, Diyos mio, marimar ka. Practical di biyag, kahit agtrabaho kang agtrabaho, ganern. Ay na, nagpintas mo dun ti view dito, Romeo. Ay, wala. Ngimno ka sa ano kapintas te view ditoy. Napimpintas ka lata. Anya? Ay, wingayat. Nakunam itay nga da ibagam ganyak. Anda ka di kayat mo nga ibaga. Oh, Mang Romeo, anda ngayon dayam. Oh, garay. Wag, imay ko man impasyar ni Mayta. Ay, wingayat. Iso ni Mayta. Ti ibagbagakin ka akay na at ko. Ah? Naimbag nga oras mo, ading balasang. Sakgayam ni Gary. Tibos ni Mang Romeo. Saktagan ko ko iti dahito ang naglawa adaga. Kastamot tayo nagitibaka kas kadakalding kanwang at ditoy. Anya? Ay, mabit lang. Agang-angaw kayo ka di? Kasalong agang-angaw nga ibagbagam. Iso nga maya kita ditoy, ta itad ko ti sweldo ni Mang Romeo iti makabulan. Anya? Pasensya ka kuman, Mayta. San kumitin ang nasasaukin ka at tauhan aklaan ditoy. Punutin ako na ni Garing. Isaw, tiyakin kukuha iti aming adda ditoy. Kang runaan dahil naglawa daga. Anya? Kasanuwak pa'y itan. Naimbag kumamot sana ka masikog. Ay, danga. Day tatimangganab mo kunak manan. Nanang. Danga ka talaga. Gapula ang taimbaga na kan ka nga da naglawa dagana kan ado adingon na ay in kayang mumatan. Ay, jaka mo no niya klase a panono ti adakan kamayta. Nanang. Lopay kasta, ay wanam day ta sikog mo. Ang mga doan niya pa, iti mapanunot mo dita awan basol na day ta. Nanang, awan mo ti plano ka mangipaikat. Ay rumbang laang. Anya lang ang timakuna nilan daw, no maamuan na day ta nga inaramid mo. Nanang, kayat muntumot nga men, tay instant a kinabaknang. Anya nga ita, naloko ka lang nga road itilakay. Panagkunam kat ko, kuha na tinaglawa adaga kas kada animal, tagayam, tauhan laang. Ay, anya lakit din.
Anya nga itamay ta. Nagararapap kamad siguro nga agbalin na doon niya. Gaputa pa nagkunam, kabak ng launay, dahil alakay. Tagayam, tauan laang, anya laki din. Ala, huston. Ang pangaasim tagtrabaho, aklat ako makan ka. Ay, katuan na. Saan ko mga imbaga papanawin ka? Ngam niya, ang mga nadan tumanan mamamom alakay. Tay adalugan na. Sa ludsudam to pa yung aming nga umuna, nukukwa na. Tama nga nubulod lang, ano driver da laang, ganon. Si kakit di mo. Saanan ang maulit? Diyak kaya tan tilakay. Kat, di mo ko na nasubyam ni Lando. Itapay ama si Kugkan, dang nga. Saan na talaga? Mababainak unay kan kwano. Oho, nasaya at mo, at dapat nababate pa nagbain mo. Adal day taking kamay ta. Amom nga mo na, sakbay nga kayang-kayang. Ganon! Nyalaki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.